Christmas ran, Merry Christmas gid kaninyong tanan. Amo gid siyang pinakasadya nga okasyon natin ng mga Kristiyano. Pero as an OFW nga rayo sa pamilya, bawo kasubo gid nasubuan ako. Hay ambot. Nasubuan ta ka. Hindi na siguro ako no. Abi comment mga OFW diyan kung sadya man ninyo Christmas bisan rayo kamo sa pamilya nyo. Kabudlay gid. Mangin malipayon sa mga chimpo nga dya, kung rayo ikaw sa pamilya mo, madumduman mo bala kang una nga chimpo, nga bisan ura ka mo ithanda, basta mag-iririmaw ka mo, tawaan ka mo pagkaon dyan ka mga kaparentihan nyo, tapad balay nyo, imaw ka mo magkinanaan, okay ron sadya ron. Tulad nga may kwarta, rayo man ikaw, bawo kasabo, gid isipon. Kami nga mga OFW, tawag-tawag lang sa pamilya sa Pilipinas. Kung nabi, nagkakadlaw-kadlaw, Merry Christmas, na button nyo rin ang padara ko. Okay rin ako sa malipay ka mo dyan Pero deep inside, bago daw ginatuslak-tuslak, ang amon heart sa kasubo. Pero okay lang, basta malipay ka mo dyan. Abi nyo kisa, ang budlay pa sa mga OFW digya. Christmas, wala rin Christmas bonus gani. May duty pa, tig mga tungag, may duty pa, may ubra pa, bisan Christmas. Subo. Tiya mo lara ka sa selebrasyon sa mga sulod balay, mga imaw mo sa balay, mga amiga mo. Pero ibagid no, ibagid gali ang feeling nga naga-celebrate ikaw ka Christmas, nga imaw mo gid ang imong mga pamilya. Ibagid genuine gid ang feeling na kung basta iban gid Wala lang, nagapabutsyag lang ako ka sentimento ko, akong OFW ka, nga rayo ka sa pamilya mo. Grabe ka budlay. Amura gani, kung gusto nyo maging OFW, isa dya sa mga agyan nyo nga kasabo. Homesick, kasobra kung mag-Christmas, kag marayo kamo sa pamilya mo. Amo gid dyan, dugin na tuslok-tuslok, kaya mo dughan, day. Medlang daad lang pagtuslok ng dughan mo, mahanggad, how, char. Kinawili ko na lang gani kaugalingon ko. Pero by the way, Merry Christmas sa inyong tanan, kagat sa tanan ng mga OFW dyan, na nag-isahanan man. Hindi rin ka mo nag-iisa May mga imaw kita tig-isa. Galing kay rayo lang di kita mag-ret anay. Merry Christmas, halong laban lang OFW. Merry Christmas!